Pila manggod. Gahi di mo nagdidirit kay homo. Marok matay. Ha? Dekirin? Ay ibe ba ha? Ay ko didirit. Pero kasi siya mabuti. Ay ako na ako. Ha? Di ba? Ay go. Ay mo na. Mo ay mo ko ay ko ha? Yep, dapat mo. Sige, kamu sudah nonton. Sani mo. Pacau. Sampai banding din, kucing kura. Kita nak dari kedua abang ini kucing kura tu. Bulan ini. Pakai tambah. Ada yang tertarik. Nah, kau jangan dia. Ben, Ben. Kau ngari tu. Mana mau? Nak baik mah? Betul kan? Makasih banyak. Jaan rig, nakatuwang-wang. Kapit dani. Kanina Kuha naman kay kuha naman kanang katong mating naman. Jaan mo na man eh. Walhidat to. Yan po to. Di man siya kakuha kay asa itamutang to ditsunan. Trabaho kay sag. Come to guys, snack. Go. Si Kuwate. Batero ko. Saging. Saging nga. Bang, bagam na. Minum. Dumi. Ito kay di mga dyan yung tustos. Dan kape dyan ako. Lagi, tunawin mo. Tubig lumija. Min ang luot ko ka. Hindi naman ako niya namuntag. Makulo siya Hindi tinustos. ako kape ganyan. Makulo siya tinustos. Kaya ano? Apa mo lisod? Ha? Uli. Paano ate? Oy, tagiya. Ano day? Aray dia, ano ba do nung na may deo. Duhaon. Ah, bukaso. Hadlok mo duhaon nga to. Kape daw kagakuan na. Mana? Hadlokan ka, eh? No. Ang sarap naman na. Ato pa naman tungtung. Madun na ba sila tustos? Uling ko na na. Uling ko na ang hawa ko. Ay, medyo. Ha? Madino umat. Ha? Nani, ano ba? Oh, Hindi sipong. Mawaw, katay. Ay, sipon niya nang magkaon, mawaw na. Hoy na nangita ro snacks kayo kadiha. Alas ka. Sinilagay. Ang sabi mo malit. Sige mo man vlog. Og kumanta kaga. Sige din si Jack. Di na. Vlog. YouTube. Di mo tag si Kwati guys, batero, baw. Dini mahulog. Matuyok man. Yatis. Mahog na. Batero guys, si Kwati. Ina ko kumanan ni ha. Nanawag na. Nagmok na ba? Yung kumot naman. Ya, be. Sure ba? Sure na ni? Tara guys, oh, si Kwati. Bau ga, lisod-lisod masong. Bau! Si Kwati guys, oh.
Muna siya si Kwati guys, sa Bohol guys. Tunga ra ni. Na may isa. Kani ma-high blood. Kani tama na. Udungagan pa. Isang yan, inibit na dos termos. Imo nang isa. Yun naman po ka manang. Hindi, dapat. Good. Imo nang isa. Hay, ari nga. Imo na nang isa. Minom raman si ano. Limpyo ni. Oh, Saan sa na? palit ka barato ng manok. May pagkaon ni snack guys. Oh. Dani oh. Bago ni sa gikan abroad. Zilya may video. Kasi pare sa Tamis na kayo na. Dili. Yung gamit pag si Kwati. Ay, parisan malingag gatas. Oh my God, tas siya. Dali yung gatas yung kuwan. Ha? Ay, kanang condense imo. Ay, kanang powder. Powder na Bear Brand. Kana di tamis, na tamis. Lagan, abot og balila. Lagan man. Di nakakaundan eh. Naman siya sari-sari store. Plus karon no, darang dugayan na eh. Dugay na kayo. Balik ka na ganig vaccine. Dugay na kalaag. Imo man ang tuntungan mo. Kataas mo matog. Bisa may mata sa matog taas na. Akura. Duha gyud po nakakwarto dira. Tulo na. Duha ra to sa una. Sir, pag-ipag. Hawaming! Ang gibutangan dun na. Ay, ang gibutang aron itungtong. Pwede rin ang suot. Kaon na mi ani oh. Slicean kay Para makasya. Dilag. Natilawan tanan. Flavor. Dilar. Padagila pa. Dili dang dilag di hapon ng Gloria dani order ni sa dala dang dilia. Dilar order. Oh, Dilar udah. Mama! mama. Dilar udah bilar. Dilia da ka ni. Uy! Lagi huoy. Tinggi di kanat her naman tag dali. Kuha na, kaon na. kuha na gikaw na sa Ako na. Adi ko lang. Makahanap ka na nawang balik na kuhaan ta ka dila pa dani. Lamukim. Dagdag ko gano. Nagkamay sa marigyan, ito lang mo. Panukso na gikan. Paningin ka po sa dari. Gabi hanag ng mungay. Maun. Wala po dyan. Ugma, mora gihapon. Taklubi, nagnuog. Kuha din yung foam din ang nandiyan. Pagpagi. Kuha na isa ka. Dahan guys, wa pamahuman. Convenience store. Muning tag-iya. Muning tag-iya siya. May ice cream. Ay, dagan si viewers ana. Apa yung tindahan o, pana-arrange. Kapag ko, may sigo. Tanong gazit. Kuha sila dan na. Trabaho. Ano ba yan this week gani? Yung gilis dan man. Ma? Yes, great. Gi-upgrade, gi-update. Oh, Or like
Bag-o! Kang kagyapo ba? Bag-o.